Army nga ana sa maayong kahimtang ang upat ka pulis nga ilang nadagit atol sa pag-atake sa police station sa Alegria, Surigao del Norte sa miaging semana. Sa usa ka pamahayag, matod ni Maria Laya sa National Democratic Front of the Philippines, Northeast Mindanao Region, inasubayon ang international humanitarian law ug ang Comprehensive Agreement on Respect for Human Rights and the International Humanitarian Law sa paghupot sa mga bihag. Matod ni Laya, ilang nabihag ang upat ka pulis kinsa misulay pagbabag kanila sa usa ka lugar sa Surigao del Norte. Duha sa mga pulis sakop sa Alegria Police Station, samtang ang laing duha sakop sa Provincial Public Safety Battalion. Gipasalig sab sa NPA nga mohatag sila og financial assistance ngadto sa usa ka sibilyan nga nasamdan dihang naatlan kini nga anaa sulod sa police station atol sa pagpangatake ni atong Huwebes sa hapon. Misukol ang kapulisan ug napatyan hinuon og upat ka sakop ang NPA. Apan nasulod sa mga rebelde ang police station ug nakakuha sa mga armas sa kapulisan, samtang nakarecover og usa ka AK-47 rifle ang mga otoridad gikan sa usa sa napatayng rebelde. Sa Ozamis City,